igsuon ko ni Kristo, mga igsuong Mama Mary, mayang gabi katong tanan. Merry Christmas to all of you. Labi na sa mga Don Rosarians, mga Marian Devotees, ug ato mga viewers karong gabi na. Karon mao nang atong ika-5 steps sa atong topic, the 12 steps to holiness and salvation. Continuation ni sa poverty and detachment. But una sa tanan, mag-ampo usa kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, we may be always truly wise, and ever rejoice in his consolation, through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, good evening sa tanan natong mga viewers, mga Marian Devotees, o atong mga Don Rosarians. Ug karon ato ning i-recap ang kining ang upat ka mga pamaagi nga gikinahanglan aron makabot kining panagbulag o pag-detach sa mga butang kalibutanon. So, upat ni kabuok. Ang una, no, mao kini ang pagkabot ning panagbulag, mao kini ang pagwagtang o pagtangtang gikan sa kasing-kasing nga kinahanglan mo puyo diha sa hunahuna ang kamatayon. So, the first means is to remove all inordinate attachment from the heart, and it is necessary to dwell on the thought of death. So, unsa may ipasabot niini? Nga unta kita maghuna-huna kanunay sa kamatayon. No? O ikaduha, the second means is consist and frequent meditation on the poverty of Jesus Christ and the esteem which he had for this holy virtue. So, sa Binisaya pa, ang ikaduhang pamaagi, maong makanunayong pagpamalandong diha sa kakabo sa Ginoo, ug ang pagmahal kaniya nga diin anaa kaniya ang balaang hiyas o ang mga bertod. Ikatulo, mao kini atong pamalandungan nga ang paghimo ug masubsob sa pagpuyo sa pagtulun-an sa atong Ginoo. Nga ang kakabos sa espiritu adunay dako ug matuod nga ganti, no? So the third means is consist of frequently dwelling upon the teaching of our blessed Lord, that the poor spirit shall have great and certain reward. And the fourth means is consist in loving God without reserve. So sabi ni Saya pa, ang ikapat nga mga pamaagi, mao ang paghigugma sa Ginoo sa walay pagtipig o walay pagbilin, no? Walay pagtagana. Sa ato pa, to love God is without reservation, no? Ato higugmaon ang Dios labaw sa tanan without reservation. Wala nay paggibilin pa. So tagsa-tagsaon tani aron ato ning masabtan.
mga igsuon, ang unsay ipasabot sa unang pamaagi. No, ato ning i-recap aron ato ining masabtan. Okay. So, igsuon sa atong hunahuna, excuse me. Atong pamalandungan nga unta kita kanunay maghuna-huna sa atong kamatayon. Nganuman, kay diha sa paghuna-huna sa atong kamatayon, anaa kanunay ang pagpangandam. Kay matud pas Ginoo, ang kamatayon sama sa usa ka kawatan nga moabot sa kinabuhi sa tawo nga wala nimo hibaloi. So di kita kahibaw kanus moabot ang atong kamatayon. Mao nga kining kamatayon kitawag kini og adlaw kini sa pagkawala. Sa so, mawala ning kinabuhi aning kalibutan. Apan adunay tinuod nga atong puloy-anan nga gitagana sa Dios kanato. Ato ning pangandaman ang tinuod nga puloy-anan kay dito sa usa ka kalibutan mao na to ang tinuod nato nga dapit nga atong pagapuy-an nga walain kundili mao ang langit. So ang adlaw sa kamatayon mga igsuon gitawag og adlaw ni sa pagkawala nato dinhi sa kalibutan. Nganuman, why is it called the day of loss? Because on this day, the riches and honors, mga dungganan, mga adunahan, mga bahandianon, ug kining makalipay, dinhi sa kalibutan, mawala lang kini. Apan adunay kalipay nga naghulat kanato, ang tinuod nga kalipay nga dili kahatag sa kalibutan, mao ang kalipay dito sa tinuod natong puloy-anan nga mao ang langit. Tungod mga igsoon kining adlaw, kaning mga adunahan, mga anaay dungog, mga powerful, no, ang kasaya, ang kamalipan unsa pa dinhi sa kalibutan, igsuon mawala lang gayud kini. But si Saint Ambrose, no, miingon, on this account, we should not really call these things our own because we cannot bring them with us into the next world where only the virtue can accompany us. So, matud pa ni Saint Ambrose, usa ka santos, nga niining katinawan, usa pagkat tinuod ang balaang kasulatan, no, nagsulti kanato nga kining mga butang sa kalibutan dili gyud ni ato. Tungod niini di kini madala kanato ngadto sa usa ka kalibutan. Ang ato lamang madala mga igsuon walay lain kundili ang atong mga hiyas o kining mga bertud nga kinsa nga naghuna-huna, no, nga dinhis kalibutan nga anaa kanunay mga panghuna-huna nga kalibutanon apan sa sunod kalibutan sa sunod nga kinabuhi ang tanan huwag tango na ug bag-o na ang kinabuhi, bag-o na ang atong kalibutan pagapuy-an, no? Pangutana, nganong angayan og takos ya tamayon? Nga miingon ang usa ka santo Saint Ambrose nga angan nimong tamayon nga mga butang ni kalibutan. Apan nga numan kay tungod yang gihuna-huna dinhi sa kalibutan mauman gipakadak-an niya mga butang nga kalibutanon. So ipakadak-an mga butang nga kalibutanon sa mga katawan nga nagpuyo nining kalibutana. Magdaghan pa sila og time og dako ang ilang panahon. Daghan ilang panahon sa kalibutan kay sa sunod kalibutan, sa sunod kinabuhi, no? Mas daghan ang panahon dinhi sa kalibutan o
panahon, no, ning kalibutan apan Jotera ang panahon didto sa sunod kalibutan, no, sa atong butang, sa mga butang espirituhanon gamay ra nga time atong nahatag, mas daghan og time ang mga butang kalibutanon, no. Apan nga naman nga daghan man nga dili malipayon dinhi sa kalibutan, mga igsuon, kay tungod Jotera ang naghuna-huna niining kamatayon. Apan ang tao nga kanunay anaa naghuna-huna sa kamatayon, malipayon siya, no? According to the Holy Ghost, no? Miingon, why do you not banish from your hearts all earthly attachment? Ngano man, no? Nga nung dili man ninyo ipahilayo kana inyong pagbati, kana makawili gikan sa inyong kasing-kasing nga kini mga kalibutan, nga attach magita ni ining kalibutan na, no? Nga naman kay og nakita pa sa tao kining ikaduha nga kalibutan nga atong pagapuy-an nga mao ang langit, tingali ang mga tao mga maningkamot pagtrabaho dinhi ning kalibutan na, no? Maningkamot ang tao sa pagtrabaho diha sa mga butang espirituhanon. Apan kay tungod kay dili man lagi makita, igsuon ko anaa pagyud ang mga attachment makawili nining kalibutan na. So nganong imong higugmaon ang tigpakaron ingnon og sa pagpangita sa dili tinuod, no, daghan kang nangita sa dili tinuod. Unsa may pasabot nangita sa dili tinuod? So anaa pa ang pagpangita ining kalibutan na. So to pa gipakadak-an gihapon ang kalibutan. So unsa man day ang mahitabo sa inyong katigulangan? Unsa may mahitabo sa inyong katigulangan? Mahitabo usab kini kanato. Mahitabo usab kini kanimo. Nagugmas la sa ilang puloy-anan, no? Ikaw karon na og nangadto na sila, dili na matapos nga puloy-anan, ikaw musunod kanila. Ang Ginoo nagsulti kanato nga aduna gayoy puloy-anan nga dili matapos. Nga way lain mao ang gingharian sa langit. No? So mao kini ang atong pamalandungan nga unta kitang tanan maghuna-huna niining kamatayon. Ang ikaduha, mga igsuon ko, atong pamalandungan nga kita makanunayon sa pagpamalandong diha sa kakabos sa Ginoo. Kay bisan pa si Jesus Ginoo apan nagpuyo siya sa kakabos. Bisan pa si Mama Mary inahan sa Ginoo apan nagpuyo siya sa kakabos. So ang pagpuyo diha sa Ginoo ug ang pagmahal kaniya nga din anaa kaniya ang tanang bertud, anaa niya ang tanang hiyas. So unsam day bertud sa Ginoo nga angay nato nga pagasundon? Mao kini ang bertud sa Ginoo, ang iyang kamapainobsanon. Bisan pa siyang pagkaginoo siya magpataas. Ang bertud sa Ginoo nga pagasundon, mao kini ang iyang pagkamanggihatagon. Nga bisan pa makadaghan kita nakasala kaniya. Bisan pa makadaghan kita misupil kaniya. Igsuon ko na padayon ang Ginoo sa paghatag sa iyang kaluoy kanato, siyang gugma kanato, siyang pagpasaylo. Siyang pagkaginoo sa tanan siya nagpaubos. Mao nga atong sundugon ang Ginoo diha sa pagmahal kaniya, pinaagi sa sundog sa pagpaubos tanang bertud nga anaa kaniya. So sa atong pagkamaayo aron mahatag
makahatag kita og ehemplo o good example, no, sa alang sa balaang manunubos aron sa pagtinguha ngadto sa pagdala sa kakabus nga kinabuhi dinhi sa yuta, nga unta kining atong kakabus sa kinabuhi dinhi sa yuta atong tinguhaon aron pinaagi na ana, pinaagi sa itong pagtinguha sa kakabos sa atong kinabuhi o sa kakabos nga espirituhanon, mapataas kita ngadto sa langit. Ug miingon si Saint Mary Magdalene og Pasi usa ka santos, miingon siya, ang kakabos gitawag og esposa ni Hesukristo, no? Og si Saint Bernard usa ka santos, miingon siya, ang kakabos dili makita didto sa langit, apan ang kakabos ania dinhi sa yuta. Bisan pa ang makatawhan wala moila sa kaayo nga tungod niini ang anak sa Dios mianis kalibutan aron pagpili sa kakabos para magkabulag, no? Dili makabulag o mag-detach kauban og pagtudlo kanato diha sa pagmahal. So mga igsuon, ang kakabus sa espiritu ato ning ibansay no dinhi sa kalibutan. Nganong ato ning ibansay ang kakabus sa espiritu kay tungod atong isundog diha ni Kristo nga bisan pa siyang pagkaginoo iyang gibansay gipraktis ang kakabus sa espiritu. Ug mga igsuon, kining mga panghuna-huna, no, gitipigan diha kinsa gisulat sa mga apostolis. So gisulat kini sa mga apostolis ngadto sa iyang mga disipulo aron mo mahibalo nga ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo nga siya dato apan siya nagpakakabos pinaagi sa iyang pagkakabos nga diin mahimo nga siya dato o kita usab pinaagi sa tong pagbansay sa pagkabos mahimo usab tang dato. Sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Matod pas pulong sa Ginoo, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan siya dato nagpakakabos siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa kakabos. So kun ato ning ibansay ang kakabos sa espiritu, mahimo kitang dato mga igsuon. Pinaagi sa kakabos, mahimo kitang adunahan dato atubangan sa Dios. Kun ato kining ibansay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug atong isundog atong kinabuhi sa kinabuhi ni Kristo. Si Kristo mahinatagon, manghatagon siya kaayo no diha sa mga kabos nga nagpadayon sa walay katapusan nga iyang kaloy ang iyang kaluoy nga iyang gihatag sa mga katawhan walay katapusan. Bisan pa kita makadaghan kita nakasala, bisan kita balik-balik sa kumpisalanan, apan ang kaluoy sa Ginoo ug ang iyang mga bertud, ang mga grasya, no, iya gayong gihatag kanato, no, nga unta ato gayon ning pagasundugon ang iyang kakabus aron usab ang mga grasya atong madawat diha kaniya. 2 Corinthians chapter 9 verse 9. 2 Corinto kapitulo 9 bersikulo 9 sumala sa giingon sa kasulatan, no, manghiyatagon kaayo ang Ginoo sa mga kabos. So naluoy siya iyang kaluoy ngadto sa mga kabos nagpadayon sa walay katapusan. So gikan kaniadto hangtod karon ang kaluoy sa Ginoo iyang gihatag kanatong tanan. Wala siya mulunga, wala siya muhunong sa paghatag
sa tanan nga kinahanglan sa mga katawhan. Parang tao mulunga, muhunong, ilabi na kung ana-anang mga pagsulay sa kinabuhi. So atong isundog atong kinabuhi sa kinabuhi ni Kristo. Ug aton ning pangayuon kining maong grasya. Aron usab kita makapadayon nga hangtod sa walay katapusan kita nagpadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagbuhat diha sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo 2 Corinthians chapter 9 verse 11 nga kanunay siyang nagpadato kaninyo aron maghatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong mga gasa pinaagi kanamo, matud pa ni San Pablo. So mga igsuon, pinaagi sa atong pagkamanghihatagon daghan magpasalamat sa Ginoo. So tanang mga grasya nga diin di ay kita mupaambit sa mga grasya nga gihatag sa Dios kanato, mga igsuon, daghang mga katawhan magpasalamat. Diba doon na mga igsuon nanto nga example karon giving and sharing kay Christmas man karon, no? Nya mga tagpasalamat sa milang tubag dito mo sa Dios pagpasalamat. Salamat sa Dios. Ngano man kay kini gasa kini gikan sa Dios nga atong nadawat nga atong gipaambit, no, sa atong makaigsunan. So mao nang giingon ni San Pablo nga kanunay siya nagpadato kaninyo aron kamo magmanghihatagon, matud pa ni San Pablo, aron daghan magpasalamat sa Dios. Bisan ang balaang manluluwas si Kristo nga atong Ginoo nga siya labaw sa tanan ug siya gamhanan sa tanan ug siya tigmando ug tagdumala sa langit ug yuta. Ug iya kining pagbuot nga mahimo siyang kabos. Ug ang tanan naa sa Ginoo. Apan atong nakita ang kinabuhi sa Ginoo sa dinhi pa siya sa kalibutan nga nagpuyo gayud siya nga kabos. Nga pinaagi siyang mahan si Saint Joseph, San Jose, panday. Ug wala siya magkinabuhi sa pagkadato kung dili kakabos, no? Dinhi sa kalibutan aron pinaagi niini nga usab may tag-ehemplo aron kita madato diha atubangan sa Ginoo kung kita nagpakakabos sa atong espiritu. Ug nagtinguha ang Ginoo kanato sa pagdalangan to sa gugma sa kakabos, ingon siyang gibuhat. So ang Ginoo kanon nagtinguha sa mga katawhan nga iyatang dalhon ngadto sa pagkakabos. Ug diha sa kakabos pinaagis sa pagdetach, no, o pagkabulag kanato gikan sa mga butang kalibutanon o sa mga bahandi sa kalibutan, makapahimuot kanato sa pag-ambit sa mga bahandi didto sa langit. So unta atong tinguhaon mga igsoon ko ang bahandi sa langit, dili ang bahandi sa yuta. Diba? Ingon ang Ginoo, asa imong bahandi ato usab ang imong hunahuna. Ug pagtigom ka mong bahandi dito sa langit, nga walay kawatan na makakawat, nga walay taya nga makakutkot, walay anay makakutkot. So ang pag-ambit sa bahandi o ang pagkinabuhi sa pagkabos, makaambit kita sa bahandi dito sa langit. So maoning ikaduha nga pamaagi mga igsuon, no? Mga pamaagi nga diin atong makabot kining panagbulag o pagdetach sa mga butang kalibutanon. So ang ikatulo mga igsuon mao kini, no? Ang
Pamaagi ang paghimo og masubsob sa pagpuyo sa pagtulun-an sa atong Ginoo. So masubsob nga magpuyo kita kanunay sa pagtulun-an sa Ginoo. So unsa man di pagtulun-an sa Ginoo? Ang Ginoo nagtudlo kanato. No, iyang gi-reveal kanato, ipadayag kanato ang tanan niyang pagtulun-an diha sa balaang kasulatan. Ug kinahanglan nga ang tanan makibalo niini. Ining gi-reveal sa Ginoo kanato. So unsa man di ay gipadayag sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. So iyang gipadayag ang iyang kinabuhi, iyang gipadayag ang mga pagtulun-an diha sa mga kasuguan, mga balaod, the Ten Commandments. Iyang gipadayag diha unsaon pag-ampo, no? Ang mga sakramentos iyang gipadayag diha sa balaang kasulatan. Ug ang tanan nga mga maayo nga buhat, ang buhat sa kaluoy, ang buhat sa espirituhanong kaluoy, iyang gi-reveal diha sa balaang kasulatan. Ato ning pamalandungan mga igsuon, matud pa kinahanglan magpuyo ka kanunay diha mo masubsob, magpuyo ka sa masubsob nga pagpuyo sa pagtulun-an sa tong Ginoo. So nga ang kakabus sa espiritu adunay dako ug matuod nga ganti. Kana di ang pagkinabuhi nga magpakabus kita, no, sa butang, no, sa butang nga espirituhanon, magkakabus kita. Igsuon ko matud pas Ginoo, aduna kini dako nga ganti. So i-detach, no, ang pagkakabus sa mga butang sa kalibutan mao ang panagbulag sa kalibutan, detachment, no. So unsay may matuod ug dili ka duha-duhaan mga igsuon nga ganti nga ihatag sa Ginoo diha sa tawo? Unsa man nga ganti mao ang pagpuyo sa pagtulun-an sa Ginoo, no? Sa ako nag-ingon sa unahan, magpuyo diha sa kakabus. Ang matuod nga ganti nga ihatag sa Ginoo kung kita magpuyo diha sa kakabus, ay ang ihatag mao ang kalipay nga walay katapusan, ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang reward o ganti nga ihatag sa tawo nga din gibansay niya ang pagkinabuhi sa pagkakabus sa espiritu, no? Kalipay nga walay katapusan, igsuon ko nga matud pas Ginoo nga human ining kinabuhia sa tanan nga nagbuhat og maayo, sa tanan na nagkinabuhi pagkakabus ining kalibutana, ang pagkakabus sa espiritu, matud pa niya, akong pahiran ang ilang mga luha. So wala na'y kamatayon, wala, dili na mo magsubo o maghilak. Matud pa sa Ginoo, kalipay nga walay katapusan iyong matagamtam sa ikaduhang kinabuhi o dito sa usa ka kalibutan. Mabasa ba nis bala ang kasulatan? If you read in the Bible, sa Revelation chapter 21 verse 4 o pinadayag kapitulo 21 versikulo 4, matud pa niya, pahira niya ang ilang mga luha, wala na'y kamatayon, wala na'y kasubo, wala na'y paghilak, wala na'y makasakit, ug mahanaw naman ang daang mga butang, no? Dinhis kalibutan. Ang Revelation chapter 21 verse 5, unya, ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanan. No, matud pa sa Dios, gibag-o ko na ang tanan. Ug siya miingon, usab ka nako, isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayud. So dito sa langit, bag-o na sa Dios ang tanan. Wala'y mga luha nga moagas tong mga mata. Wala rin mga problema.
Wala ni makasakitan, wala mga balatian, kundi perfect place. Mao ang langit. Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 6, Revelation chapter 21, verse 6, ug miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan. Mga igsuon, aton ng pamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga si Jesus walay sinugdanan ug walay katapusan. God is the same today, yesterday, and forever. Dili mausap ang Ginoo. Siya walay sinugdanan ug siya walay katapusan. If you read in the Bible, Revelation chapter 22, verse 12 to 13, ug si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ug kining ganti ang ihatag sa Dios makatawan o kanatong tanan mga igsuon ko, magdepende kini sa atong mga binuhatan. Mapari man ka, malayman ka, mabisyap, mapop, ang Ginoo muhatag siya sumala sa nabuhat sa tao. Ug miingon ng Ginoo, ako ang Alpha ug ang Omega, ang nahiuna ug ang nahulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Revelation chapter 22 verse 7. Miingon si Jesus, mubalik ako sa dili madugay ug bulahan kadtong nagamping sa kipadagda dinhin ining libruha. So unsa mang libruha nga atong ampingan na din gipanagna, walay lain kundi ang balaang kasulatan. So we have to read the Bible. No? Sometimes dili ka kabasa kay tungod sa busy, no? Sa atong mga trabahoon, no? So libro nga giampingan nga ato ning pamalandungan kay ang tanan ania gayud gisulat nining libruha. Ang tanan makamatuoran, makasuguan ang kinabuhi ni Kristo. No? Nia din ni tanan sa libro mao ang balaang kasulatan Biblia. Revelation chapter 22 verse 10 to 11, ug miingon si Jesus, ayaw tipigi ang mga panagna nga ni anining libruha, kay duol na ang katumanan ni ini, ug pasagdi ang mga odautan nga nagpadayon pagbuhat sa lang pagkadautan. Ang malaw-ayon nagpabilin nga malaw-ayon. Ang matarong nagpadayon pagbuhat siyang pagkamatarong, ug ang balaan nagpabilin siyang pagkabalaan. Ug mga igsuon, ato ni pamalandong sa itong kinabuhi, nga diha na aning pagpuyo nato, o din ni pagpuyo ito ning kalibutan na, nga buhat kitang mga matarong, nga unta mahimo kitang balaan, ug magpabilin kita diha sa pagkabalaan. Ug kitang tanan gitawag sa Ginoo pagbalaan. No? Pagbalaan kamo, ingon nga akong amahan ato sa langit balaan. Ang pagsantos sa kinabuhi dili sayon. Ang pagbalaan sa kinabuhi dili sayon. Imong masugatan og atong masugatan ang daghang kalistanan. Ingon man sa kinabuhi ni Kristo sa dinipas kalibutan. Ingon man sa kinabuhi ni Mary nga dinis kalibutan. Ilang nasugatan ang daghang kalistanan. Mga igsuon ato ning pamalandungan sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Ug matuod gayud kini nga kining ganti, no? Nga kung ihatag kaninyo, tinuod gayud kining ganti, kining reward. Ang mga kabulahanan nga kung ihatag kaninyo, gilista sa atong Ginoo diha sa balaang kasulatan
o diha sa ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Ang tao nga putli o kasing-kasing makakita sa Ginoo. Unang atong pangalan sa Ginoo nga, Lord, putli kini akong kasing-kasing, limpyuhi ako Ginoo. Og ikaduha nag-ingon ang Ginoo, bulahan ang mapaabsanon kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. So sa pagkamapainubsanon o sa pagpaubos, madawat nato ang ganti, madawat nato ang gisaad sa Dios. So pangutana, unsa may gisaad sa Ginoo kanato? Unsa may gisaad sa Dios kanato? Ang gisaad sa Ginoo kanato walay lain kundi ang kinabuhi nga walay katapusan. Eternal life ay ang gipromise kanato. Katulo, bulahan ang subo kay lipayon sila sa Dios. Kita di ay karon nga nias kalibutan nga puno sa mga luha, mga problema, mga baltian, mga kasakitan. Igsuon ko, matud pas Ginoo, lipayon ko ikaw. Kamong na nagsubo, lipayon ko kamo. Kay ako nahigugma kaninyo. So atong lauman, kining pulong sa Ginoo, nga iyang gipadayag kanato, iyang gisulti kanato, ug mutuo kita niini. Kay dili kayo kini pakyason sa Ginoo. So mga igsuon, matud pa siya, apan bulahan ang miila nga sila kabus sa espirituhanon kay ilang gingharian sa langit. Kun kita miila nga kabus nga espirituhanon, kabus sa mga butang espirituhanon, matud pas Ginoo, ila ang gingharian sa langit. So ato nasabtan ang kabus nga espirituhanon. Ako din sa nag-recap. Ang kabus nga espirituhanon ang pag-detach sa atong kaugalingon ngadto sa mga butang kalibutanon. So kun ania pa, no? Ania pa sila sa yuta, no? Makadawat sila og linain nga grasya. So special grace ang madawat nato kung kita nagkinabuhi diha sa kakabos sa atong espiritu. So ang ganti sa kabos nga espiritu dako kayo. No? So ang tao di ay nga din ang gidetach ang iyang kaugalingon sa mga butang kalibutanon, dako kayo og ganti. According to Saint Teresa, miingon siya, ang dako natong kalipay sa langit nga diin atong puloy-anan o tinuod nga puloy-anan, no? Nga unta to ipahiuyon ngadto sa gugma diha sa pagsundog sa kinabuhi sa kagabos sa tong balaang Dios dinhi sa yuta. Matud pa sa usa ka santos, ipahiuyon atong kaugalingon ngadto sa gugma diha sa pagsundog sa kinabuhi sa kakabos sa atong balaang Dios. So ingon nga si Kristo nagkinabuhi sa kakabos, atong kinabuhi usab atong isundog diha kaniya samtang niapata dinhi sa yuta. So mga igsuon, ang tinuod nga kabos sa espiritu magwagtang maka og ang tinuod nga kabos sa espiritu nga diin, no, makatagamtam og langit nung kalinaw nga bisan ni apata dinhi sa kalibutan apan magpuyo kita sa kalinaw. So ambot pasabot is ang tinuod nga kabos sa espiritu, tinuod gayud, tinuod nga ikaw midetach sa mga butang kalibutanon. So unsay matagamtam nato, walay lain kundi mao ang kalinaw, no? Peace. Ang kalinaw dili gina siya mabayaran. Apan dili ka katagamtam og kalinaw dinis kalibutan kun dili nato i-detach ang atong kagalingon mga butang
no? Sa mga butang ning kalibutan kun nato i-detach. Si St. Lawrence usa ka santos, no? Miingon siya, no? Matud pa sa usa ka santos nga ang tawo nga kabos walay mahuptan. Ang tawo nga kabos walay nahuptan. Ug busa wala siya'y kahadlukan. So ang tawo nga wala gayud, no, kabos way kahadlukan. Kanunay siyang malipayon. Og anaa kanunay kaniya ang kadato, no? Anaa niya kanunay ang kaadunahan. Ang tao nga kabus sa espiritu. Dili siya mahadlok, no? Malipayon siya. Igsuon, no? Diha kaniya, no? Kung ana ang kadato kaadunahan, sukad kani adto og hangtod karon, kay balo siya unsaon pagkuha kining gitawag og espirituhanong pagdaog, no? Gawas sa tanan nga malisud dadon. So unsaon pagkuha sa espirituhanong pagdaog? Gawas sa tanan nga malisud nga dadon. So atong pamalandungan sa atong kinabuhi nga hangtod karon sa tinuod, no? Diha sa tawahanong panghuna-una nga ang tao lisod gayud pag-detach niining kalibutan na o pagbulag sa butang kalibutanon, no? Si St. Bernard usa ka santos mga igsuon, miingon siya nga ang taong kuripot sa iyang bahandi, matud pa ni St. Bernard, parihas siya og makalilimos. So kaila sa tagkuripot, no? Kadang kuripot manang silingan og antihik, no? Ngano man, no? Kay tungod dili siya matagbaw sa iyang pangandoy. So pa kanang kuripot di siya masatisfy, no? Mangandoy pa siya dining kalibutan na. Usa lang bahin nga kinsa kabos gikan sa pagtamay sa pagpili sa paghupot ni mga butang sa kalibutan, no? Sa samang paagi siya ag magmando sa tanan. So ato ning pamalandungan igsuon, no? Nga sa atong kinabuhi nga unta dili kita magtihik-tihik, dili ta kuripot, no? Nining kalibutan na. Ug unta dili ta mangandoy pa sa unsa pay panganduyon ngano man kining tanan biyaan lamang, mawala lamang. Nga unta sa tong kinabuhi magampo ta nga mangandoy kita og langit, mangandoy kita sa butang nga dili makita. Ato ning pamalandungan. So ang ikaupat mga igsuon mao kini, no? And the fourth means consists in loving God without reserve, no? Sa binisaya pa, no? Nga una kini ikaupat nga mga pamaagi sa pag-detach sa mga butang nga kalibutanon, mga igsuon, nga mao ang paghigugma sa Ginoo. Paghigugma sa Ginoo sa walay pagtipig o sa walay pagbilin o sa walay pagtagana. Sa itong nasabtan nga, we love God, no? In loving God is without reservation. So, wa na tayo gibilin sa atong kaugalingon. Ato nang ihurot ang tanan diha, no? Sa pagditat sa mga butang kalibutanon nga in loving God kinahanglan walay pagtagana pa, walay ibilin pa, no? So ang kalag nga sa bug-os
nga makasulod diha pinaagi sa balaang gugma. So mga igsuon nga ang kining kalag kun makasulod na sa imong kaugalingon, no, nga pagbuot dili kay walay panabang sa grasya, kundili aron sa pagkuha sa imong kaugalingon sa tanang kalibutanong butang dinhis kalibutan. Nga diin sa tibuok mong kusog, no, nga panalipdan gikan sa pagkahingpit ngadto sa Ginoo. Sa tupa sa atong kinabuhi, no, o sa atong kaugalingon nga diin dili kay walay panabang sa magrasya. Matag usa nato, no, gitagaan tag daghang grasya sa Ginoo. Daghang mga grasya. Dili kay but nga kuhaon, no, sa imong kaugalingon. Kundili igsuon ko sa tanang kalibutanon, mga butang din sa kalibutan, nga sa tibuok mong kusog, unta mapanalipdan gikan sa pagkahingpit ngadto sa Ginoo. Nga unta kita maghingpit kita diha sa Ginoo. Atong hingpiton atong kaugalingon, apan dili ta kahingpit niini kun walay Ginoo sa atong kinabuhi. Kay dili sayon ang paghingpit, no? Dili sayon ang pagsunod sa Ginoo. Labi na kung kita musunod kaniya without reservation nga ang tanan ato nang gihatag diha kaniya ang tanan. So igsuon imo gayud, no, masugatan ang daghang kalisdanan kun kita tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Kun kita nga diin atong gidetach ang mga butang kalibutanon, nga kita nagpuyo sa kakabos sa espiritu. Dili sayon. Ngani sa pagkinabuhi nato nining kalibutana, mga igsuon, kun moabot na ang daghan mga problema o makapagsulay sa atong kinabuhi, usay makatuaw ikaw, makapangita ikaw sa Ginoo kun ang pagtuo, no, naapa ang pagduha-duha. Apan ang tinuod nga tawo nga diin nagatuo sa Ginoo, nga diin siya makanunayon diha sa Ginoo, nga bisan pa moabot ang daghan mga pagsulay. Nga kung ikaw tinuod nga nagpuyo diha sa kakabos sa espiritu, bisan pa mga pagsulay, no, mga kalisdanan, mga kasakitan, mga balatian, igsuon dili ka matarong. Nga ikaw magapadayon. Nga kita magpadayon nining kinabuhi. Nga unta atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Nga mga igsuon hamubo ra gyud atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, no? Sa kataas sa eternidad, so kamubo sa atong kinabuhi tingali ang maayong panglawas mupuyo lang dinhi sa kalibutan 80 years old, no? Mamasakiton 70 years old. So ato ning pamalandungan nga unta kita makapuyo dinhi nining kalibutan na pagpuyo sa kakabos sa espiritu. Ug mga igsuon, kay tungod usa ka oras man lang atong panahon, so dinhi natapos at to be continued kini ang atong topic, no, poverty and detachment, no. So ato ning pamalandungan nga kita makapadayon gayud ilabi na sa tong kining formation nato every week, no, atong ipadayon unya ato sa pamalandungan nga unta tagaan ta ni kahigayunan nga dili ta mabisi kanunay sa mga butang kalibutanon. Kay nganuman kay dili kita kakapuyo niining kakabos sa espiritu kun anaa ta kanay
sa panghuna-huna ni ining kalibutana, no? Kay matud pas Ginoo sa ato nang nadungog nga kung kita anaa kanunay sa paghuna-huna sa mga butang nining kalibutana, matud pas Ginoo, ikaw tao makaani og kamatayon. Nganong makaani magkamatayon? Kay tungod focus lang ang atong hunahuna dining kalibutana, apan wala maghuna-una og kamatayon. So wala maghuna-huna nga doon na pa'y ikaduha nga kalibutan o ikaduhang puloy-anan nga walay lain kundi ang langit nga diin na busy kanunay ang tao dinhis kalibutan ug nakalimot siya nga doon na siya espiritu nga atimanon. Manang dili siya kahuna-huna, nung dili siya makabansay nining gitawag o kakabos sa espiritu. Sa ako nang giingon sa unahan, ang kakabos sa espiritu maong pagpuyo sa kinabuhi diha sa panagbulag sa mga butang kalibutanon o pagdetach sa mga butang kalibutanon. Matud pas Ginoo, kung ikaw nagpuyo nining kakabos sa espiritu, dako kayo ikaw og ganti. Ug sa katapusan sa imong kinabuhi, imong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga walay katapusan, kalipay nga walay katapusan. Ug diin kitang tanan nangandoy man niini, kitang tanan gusto mo sulod og langit, apan ato gayud hinumduman mga igsuon nga matud pas Ginoo, sigpit ang dalan sa langit. Ug diutay ra ang makasulod ining langit. Ang makasulod sa langit mao ra gyud katong nagkinabuhi sa kakabos sa espiritu, ug ang makasulod sa langit mao katong nagtrabaho sa akong parasan, sa pagtrabaho nga tinuod gayud ug diha sa pagtuman sa akong mga kasuguan. Ug mao kini ang ganti nga atong madawat sa katapusan. Apan igsuon ko, ang ato lang pangayoon sa Ginoo mao nga kita makalakutay. So ang gikinahanglan nato mao ang perseverance and sanctification of our soul. Ang pagbalaan sa atong kinabuhi ug ang pagsantos atong kinabuhi. Labos tanan paglakutay. Kining duha, ang pagbalaan, paglakutay, magkuyog kini. And then atong pangayoon sa Ginoo nga mahimo kitag ehemplo ug mahimo kitang good example ini atong kinabuhi ngadto sa uban. Without God, we can do nothing. So, obano na to kanunay ang Ginoo sa atong kinabuhi aron kita makapadayon. Nga bisan pa sa mga kalisdanan, bisan pa sa mga balatian, sa mga problema, mga kasakitan nga kita nakalakutay. Nganuman kay tungod ang Ginoo nag-uban man kanato. Ang Ginoo mikuyog man kanato. Og hinumduman nato igsuon ko nga sa tanan ang Ginoo makahibalo. Sa tong hunahuna, sa tong gibuhat, sa mga pulong ug ang tanan mahibaluan sa Ginoo. Muna nga walay malilong sa Ginoo. That's why ang pagkinabuhi sa kakabos atong pangayoon sa Ginoo nga ato ning mabansay kanunay sa matag gutlo sa atong kinabuhi. Ug atong hinumduman usab nga mangayo kita og tabang sa mahal nga Birhen Maria. Kay wala nay lain natong sangpiton sa pagtabang sa atong espirituhanong kinabuhi ug labaw tanan sa pagpuyo sa kakabos sa kinabuhi kundi ang mahal nga Birhen Maria andam siya sa pagtabang kanato. Mga kitang tanan giawhag ta sa pagdebosyon sa mahal nga Birhen.
aron sa katapusan sa atong kinabuhi nga usab siya muuban kanato nga siya atong kabayan, taytayan alang sa atong kaluwasan ug siya gipili sa Ginoo nga mahimo siyang inahan aron ato usab mahimong inahan nga kitang tanan iyang mga anak ug atong pangayuon sa atong inahan, sa atong balaang inahan si Mama Mary nga unta iya usab kitang panalipdan, nga unta iya ang tultulan sa dalan nga atong pagalaktan, nga unta atong mahal nga inahan nga mutudlo kanato usab unsaon pagkinabuhi sa kakabos sa espiritu. Kay ang mahal nga berhin anaa siya kanunay sa atong kiliran, dili siya mutalikod kanato, andam siya sa pagtudlo kanato, andam siya sa pagtabang kanato nga musangpit ta sa atong mahal nga inahan. Kay ang usa ka anak nga diin mangayo sa inahan, ang inahan dili gayud mo talikod sa pagtabang, andam sa pagtabang ang atong inahan. Busa mga igsuon ko sa pagdebosyon kang Mama Mary, isip kita mga Don Rosarians, kitang tanan mga Marian devotees, o kitang tanan nga nangalagad sa Ginoo, atong pangayuon nga sa katapusan sa atong kinabuhi nga unta kitang tanan mahidangat gayud kadto sa gingharian sa langit, ug kitang tanan niini nangandoy apan igsuon ko sa giingonan nato sa unahan o sa mga formation nga kinahanglan kini is atong paningkamutan, atong trabahoon aron pinaagi dinhi ang Ginoo mahimuot kanato, ang Ginoo malipay kanato ug labaw sa tanan gisultian ta sa Ginoo nga kinahanglan ang mga sakramentos, ang mga kasuguan kinahanglan atong pagatumanon, ug gisultian ta sa mahal nga Birhen Maria nga kinahanglan usab no mutuman ta sa mga sugo sa atong Ginoo, ug ato ning pangayuon igsuon ko sa Ginoo kay dili kita kahimo nining tanan kun wala siya, di ta kahimo ning tanan kun wala ang mahal nga Birhen Maria. Ug karon panahon sa Pasko nga kita magpasalamat sa Ginoo nga taliwala sa mga pandemic o taliwala mga igsuon ko sa atong mga kalistanan karon, mga igsuon kining tanan do na kini katapusan, ug kining tanan sa gingon nato gialaw gitugot sa Ginoo aron pa kita nga unta nga motubo sa ato espirituhanong kinabuhi, nga unta kita magpakabana sa mga butang espirituhanon ug labaw sa tanan ang pagpuyo sa kakabos sa espiritu. Karon atong iduko atong mga ulo igsuon ko aron sa pagpamalandong ning pag-abot ni Kristo, nga sa iyang pag-abot nga kita nangandam og karon naabot na siya ug magpasalamat ta sa Ginoo nga sa iyang pag-abot anaa andam kita sa pagsugat niya, nga niya na karon siya uban kanato, nga na siya makig-uban kanato, nga karon nga kita unta nga kita angay magmalipayon, nga naa nang kahayag, nga naa na siya dinhi nga muluwas kanato, ug anaa siya namati kanunay kanato. Ug karon atong himuon ang pagpamalandong sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang kaayong salamat sa imong dakong gugma alang kanamo, nga din ikaw nagpakatawo sa mahal nga Birhen Maria nga imong inahan, nga amo usab nga inahan, nga diin karon ikaw
muuban kanamo. Nga diin ikaw muluwas kanamo. O ikaw miabot na dinis kalibutan, aron pagbanwag kanamo sa dalan ng among pagalaktan. Unta Ginoo, nga sa among pagtuo, ug sa among pag-uban diha kanimo, nga mahimo kami angayan og takos. Tabangi kami kanunay Ginoo sa pagkinabuhi diha kanimo, sa among pag-alagad. Among nasugatan ang daghang kalisdanan, ang mga problema sa among kinabuhi, ang mga balatian, apan Ginoo kami milaom. Nga ikaw wala mo biya kanamo, ug kami mituo nga ikaw gayud ang among Ginoo, ang Ginoo nga dili makita, ang Ginoo nga naghatag sa tanan, naghatag sa among kinabuhi. Ug mituo kami niini Ginoo, ug amo kining isangyaw sa among mga kaigsuonan nga wala pa makailak kanimo, nga imong pagbuot gayud may matuman, nga ikaw gayud ang magpataliwala kanamo kanunay, ilabi na ikaw uban na kanamo. Tagay kami grasya, ang grasya sa paglakutay, sa pagpadayon pag-alagad kanimo. Ang grasya nga kami makasundog sa imong kinabuhi, nga maong pagkinabuhi sa kagabos sa Espiritu. Nga unta amo ning madetach mga butang kalibutanon, nga dili na magpakadak-an mga butang kalibutanon, kundi amo pakadak-an mga butang espirituhanon, nga diin may naghatag na mong kinabuhi. O Ginoo, nagsaulog kami sa iyong pag-abot, nga maong Paskos kalipay, nga unta kaming tanan magmalipayon kami uban kanimo. Nga kami magmalipayon diha sa pag-alagad kanimo. Ug labaw sa tanan, nga unta amo gayud masundog diha kanimo ang mga bertud, ang bertud sa paghigugma, ang bertud sa pagpaubos, ang bertud sa pagkamanggihatagon, ang bertud sa pagkamaluluyon o pagkamapasayloon. O kini mga bertud nga imong gihuptan Ginoo, among gipanghinaot nga amo usab kining mahuptan, nga pinaayo usab sa pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, nga unta kami makalahutay. Og sa makausap pa, tagay kami grasya nga kami mabalaan sa among kinabuhi. Busa amahan, kining tanan, amo kining giampo kanimo og gipasalamatan, pinaagi sa bugtong anak nga si Jesucristo, uban sa balaang Espiritu, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Manalangin kato ang Dios Amahan makagahom sa nga tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon, mayong gabi sa tanan, ug daghang salamat, Merry Christmas sa tanan ng mga viewers, usab sa atong mga Marian devotees. Ug karon mga announcement nato nga padayon gyapon ta sa atong online, sa atong weekly formation. So every Friday, but karon ato ning na postpone Saturday kay tungod na nag-celebrate kita sa Pasko, no? Sa Christmas, sa pag-abot ni Kristo. Ug tingali nga kita ang labing pinakamalipayon, no, sa tanan. Uban sa atong mga pamilya, sa mga mahal nato sa kinabuhi, ug mga igsuon, bisan pa sa mga pandemic karon ining COVID-19, nga kita magpadayon, no? Igsuon, wala mo biya ang Ginoo kanato, wala mo biya si Mama Mary kanato. So alang sa tanan, Merry Christmas to all of you. Good night and God bless us all. Daghang salamat.